tungod ang Ginoo nagtawag kanimo, nagtawag kanakto to build bridges, not to build walls, mga kapaglaom. Nag-focus kita sa atong bersikulo nga mabasa sa Proverbs 22 verse 2 nga nagasulti dinhi, "The rich and the poor have this in common. The Lord is the maker of them all." Kini nga bersikulo, mga kapaglaom, nagpahinumdom kanato nga ang atong pagkatao nga parihas. Regardless sa ato economic status, we are all created by God. We are equally deserving by His love and grace. Let us pray. Heavenly Father, thank you, dear Heavenly Father, for the blessed opportunity to call upon Thy name. As we open our hearts and mind, we invite your presence to be with us, your Holy Spirit to guide us as we meditate upon your words. As Jesus bless the people with open arms, and help us, Heavenly Father, to contemplate that we do the same as Jesus did. Forgive our sins. In Jesus' name we pray. Amen. Jesus welcome rich and poor, mga kapaglaom. Whether you are rich or poor, we are all welcome by Jesus. Ang katilingban kasagara nagbahin-bahin sa mga tao base sa bahandi o kahimtang. Jesus, however, welcome both rich and poor, showing nga sa imong pagkabilhilon or sa imong worth, it's not sa atong position o sa atong kabtangan, but in our heart. Sa atong kalibutan karon, kasagara ang mga tao hinukman base sa ilang kahimtang pinansyal. Ang katilingban, kasagara nagpabor sa mga adunahan. Hatagan sila og dungog or impluwensya. Samtang ang mga kabus kasagara napasagdan ug usahay ikonsiderar nga walay bili. Apan sa mata ni Jesus, ang adunahan ug ang kabus parehos nga mahal sa iyang pananaw. Kay ang Dios dili mo tan-aw sa atong bahandi, kung dili sa atong kasing-kasing. Through these stories, mga kapaglaom, we will see how Jesus seek out the rich, not their wealth, but in their transformation sa ilang kausbanan. Jesus honors the poor, not for what they give, but for their faith and devotion. Jesus calls everyone, rich and poor, to come to Him because His love is for all. Jesus welcomes us with open arms, and let's explore tonight the message together. The story of Zacchaeus nga mabasa nato sa Luke 19:1-10, nga si Zacchaeus was a chief tax collector in Jericho, no? Isa siya ka maniningil sa Jericho. Usa ka posisyon nga naghimo kaniya nga dato apan gidumtan sa katawhan. Niadtong panahon, ang mga maniningil og buwis na ilhan tungod sa ilang daotang binuhatan. Nagkolekta sila og labaw pa sa gikinahanglan og nagtipig sa sobra alang sa ilang kaugalingon. Ingon nga leader, mga kapaglaom, no, sa maniningil og buwis, si Zacchaeus dili lang ordinaryo nga tax collector. Usa siya ka leader kanila nga nagpasabot, mga kapaglaom, nga lagmit daghan siyang giabuso, especially, no, ilabi na sa mga kabus.
How did Zacchaeus treat the poor, mga kapaglaom? As tax collector, he took advantage of the system, overcharging people and benefiting from their hard earned. No? Ilang hard nga, kung paano nila gikuha ang ilang paninapi. The poor who already struggled to survive, nagsuffered even under people, sama kang Zacchaeus, mga kapaglaom. Tungod kay, instead sa pagtabang sa mga katawhan nga gakinahanglan, he contributed, nagdugang pa siya sa pag-antos sa mga kabus by taking more sa ila nga gikinahanglan. Despite of his wealth, mga kapaglaom, Zacchaeus have felt empty inside, no? May hawang sa iyang kaugalingon. Bisa naa na siya tanan, bisa naa siya daghan nga mga kabtangan. He had material riches, but deep down, he was lacking something. May kulang, mga kapaglaom, sa iya. Gakinahanglan siya og kalinaw, katuyuan, og pagdawat sa katawhan. He was desperate to see him, mga kapaglaom. That's why gusto na ning kamot si Zacchaeus nga makakita kay Ginoong Hesus. Even it meant climbing a tree like a child. Bahala na magkat-kat siya sama sa usa ka bata sa usa ka kahoy. No? His action, mga kapaglaom, nag-showed that his heart was searching for something greater than money. Mas dako pa sa kwarta nga gikinahanglan. Mauna kadesperado si Zacchaeus, mga kapaglaom. Zacchaeus encountered with Jesus. Paano, mga kapaglaom? Paano siya nag-encounter? Tungod, bisan si Zacchaeus naningkamot tungod sa emptiness nga iyang nga gibati, naningkamot siya sa pagkatkat sa sycamore tree para lang makita si Ginoong Hesus. O si Zacchaeus sa pag-encounter niya kay Ginoong Hesus, sa pag-agi ni Ginoong Hesus, nakita ni Ginoong Hesus siya o gitawag si Zacchaeus sa iyang pangalan. Mga kapaglaom, it's a precious alang sa ato, no? Maka-experience ta sa mga halangdon nga mga tao o wala na kaila sa ato, pero shocking sa part ni Zacchaeus nga gitawag siya sa iya mismo nga ngalan. Jesus calls Zacchaeus by name. It's not about us proving worth to God, mga kapaglaom, kung gusto nato makikita kay Ginoong. It's about understanding that we are already loved and accepted by God. Ang invitation ni Ginoong Hesus, pagsulti ni Ginoong Hesus, nga Zacchaeus, mag-aadto ko sa imong panimalay. Jesus sees beyond Zacchaeus' wealth, mga kapaglaom, even sa iyang reputasyon nga daot na kaayo alang sa komunidad. He recognized that his desires and his connection. Jesus extended an invitation of fellowship and acceptance. Mga kapaglaom, ang story ni Zacchaeus nag-reflect kanato that Zacchaeus and many of us nag-feel siguro kita nga unworthy kita sa atubangan ni Ginoong Hesus. We look at sa ato nga past ug nag-think kita, how could God ever love or accept alang sa ato nga mga lama sa kinabuhi? Or maybe we have dishonest or selfish or naka-hurt kita sa uban. But si Ginoong Hesus, mga kapaglaom, nagatawag kanato o ready siya nga makig-adto kanato. Zacchaeus, mga kapaglaom, ato nakita sa iyang pagpaubos that God doesn't call the qualified, but He qualifies the called, mga kapaglaom. God doesn't look at our past
to determine if we are worthy, no? Kung bililhon ba kita. If that were the case, none of us would be mga kapaglaom. Instead, we look at our hearts, no? Nakakita siya sa ang atong kasing-kasing and our willingness sa pag-usab sa atong kaugalingon. Just Jesus saw the potential kang Zacchaeus. He sees the potential in you, mga kapaglaom. He doesn't define by the past mistake kung unsang atong binuhatan. He defines you by His love and grace, mga kapaglaom. Zacchaeus stories nagpakita kanato that when we truly encounter Jesus, we are changed, magabag-o kita, mga kapaglaom. The 3 lessons from Zacchaeus' treatment sa mga pobre. Nakita nato, wealth without compassion makadala kini og emptiness, no? Hawang sa ato. Zacchaeus had everything. Naa na siya tanan, kabtangan, kwarta, makapalit siya. But his dishonest wealth, bira kaniya, nagpalayo alang kaniya. Many people today seek success but forget that true joy comes sa pagtabang o dili sa pag-abusar, no? Not to exploit others. No? Ang bahandi magapabilin nga walay kapuslanan, mga kapaglaom, kung kani buhato nato og daotan. And number 2, power should be used to lift others, no? Sa pagpabangon sa uban, not to oppress him, no? Dili sa pagpanglupig sa uban, mga kapaglaom. Zacchaeus abused his position. Maybe nagbati na siya nga dato na siya, nagbati na siya nga usa siya ka leader, but Zacchaeus abused his position to take advantage sa mga pobre. In contrast, mga kapaglaom, Jesus teaches that leader and influence should be used to serve and uplift others. Ato tabangan ug ato pabangunon ang mga kabus ug nagakinahanglan. Number 3, lesson gikan kay Zacchaeus. The desire for Jesus is more important than social status. Nakita nato, mga kapaglaom, nga Zacchaeus, despite of being wealthy, humbled himself by climbing a tree just to see Jesus. Bahala on sa isa sulti nila, nagkat-kat siya sa sycamore tree. Ug didto, mga kapaglaom, makita nato nga sa iyang kagamay, no? Bahala katawaan siya, but na ang iyang desire to meet Jesus. Tungod kay no amount of riches can replace a personal encounter with Jesus. Tungod ang makahimo lang kabag-uhan kanato ug kanimo, maulang jud ang pagpaduol kay Ginoong Hesus. One encounter with Jesus can change your whole story, mga kapaglaom. The things that happen in your life can be your testimony of God's greatest love. To encounter Jesus, mga kapaglaom, is to encounter grace. To encounter with Jesus is to show the love and a purpose greater sa ato nga kaugalingon. Ang transition sa iyang kabag-uhan, mao nga si Zacchaeus, the Zacchaeus story does not end with corruption. Wala siya nagpabilin kung unsa ang lama o unsa ang kadautan sa iyang kasing-kasing. But instead, nag-end ang iyang corruption, naputol ang corruption sa iyang kaugaling. When Jesus called him, his heart changed
And he went from being a man who took advantage of the poor to someone who restored and repaid what he had stolen. Nabasa nato o nagdungga nato kaning common nga story nga iyang gibalik doble pa ang iya nga gikuha sa mga tao unsang iya nga nastol sa mga katawhan. His transformation teaches us that no one is too far from God's grace, mga kapaglaom. Whether maadunahan man kita, mapobre man ta, Jesus welcome all who seek Him with sincerest heart. Walay kinutuban ang kapasidad sa pagpasaylo o grasya, no? And the boundless capacity nga ihatag ni Ginoong Hesus. Life's transition, mga kapaglaom, are not just changes in the season. Tandaan nato ni mga kapaglaom, no? Dili lang kini nag-change sa season, but opportunities for divine transformation. Divine nga kabag-uhan, no? Balaan ng kabag-uhan alang kanato. Jesus affirms sa Zacchaeus the transformation. He welcomed him back in the community. Maybe sa iyang kadato, no? Gisnab siya sa paglakaw-lakaw niya, but Jesus welcomed him in the community. This demonstration that God's boundless capacity for forgiveness, walay kinutuban nga pagpasaylo o grasya alang kang Zacchaeus. Even kanimo og kanatko, mga kapaglaom. Mag-adto kita sa mao nga story sa mao nga widow nga nag-offer. Ang story, it goes like this. Nga during Jesus' time, the temple in Jerusalem was a place of worship, no? Didto gyud na sila mag-adto sa pagsimba nila, even sa pagdala sa ilang sacrifice and give monetary contribution sa pag-support sa mga religious activities. Ang offering were given to the temple treasury. Dito ginadala ug dayag sa mga katawhan ang pagdala sa mga pobre, sa mga dato, sa ilang ihalad dito sa mao nga templo, where people would drop their donations. Wealthy individual often gave large. Of course, katong mga adunahan, dagko gyud ang madala. O, of course, ma-appreciate gyud ang mga katawan kung daghan makita nila sa ilang pagsabot. However, among them was a poor widow. Nakita nato nga sa ilang kauban dito, may naapoy isa ka pobre in tawon nga balo. A woman nga wala pud siya'y bana, walay no financial support. Niadtong ancient Jewish society, kaning widow nga ginatawag kung ato kanino nga ato kini nga tun-an nga kaning mga balo were among the most vulnerable, as they had no inheritance, wala ni sila inheritance, wala ni sila steady nga income, and no one provide them. Wala po may gahatag kanila. Many widows nagrely lang yun in tawo ni sila kapaglaom sa mga ginahatag sa ilang mga relatives para sila maka-survive. Perting luuya kaayo. But despite sa ilang poverty, kani nga balo nag-approach sa temple treasury and drop, nakita nato nga naghulog kini siya og duwa ka gagmay nga copper coins. These were the smallest coins nga gina-consider nila sa circulation, no? Nga nga nagpalibot sa ilang nga ginagamit, mao to ang pinakagamay nga value, worth only a fraction of a day wage. Pero her offering seems insignificant compare sa mga dato nga nagdala. But in God's eyes, it is priceless. Isa kini kamahal alang kaniya. Gamay kini kung itandi sa mga halad sa mga dato. Apan, sa mata sa Diyos, kini
bililhon mga kapaglaom. Jesus was not considered with the amount given, but with the heart beyond the giving, mga kapaglaom. The widow's offering was valuable, mga kapaglaom, because it was a sacrifice. Sakripisyo kato is a sign of complete trust in God. As Jesus watching people give their offering, he noticed nga kani nga balo nagdala siya gamay yet powerful act of faith, no? Usa ka kinasing-kasing nga pagsalig, pagtuo pinaagi sa gamay nga gipahat niya. While many were impressed by large donation, daghan jud na impressed sa mga dato nga nagdala og dagko, Jesus saw something greater, the widow's tiny gift. Instead of dismissing her offering as insignificant, Jesus, mga kapaglaom, praised her above all others. Gidayeg siya, no? Above atong mga dagko nga naghatag. Gisultihan niya ang mga disipulyo. Truly, I tell you, the poor widow has put in more than all the others. Mauna nga kapaglaom, iyang pagkasulti, pagkataom. They all gave out their wealth, but siya, sa iya nga kalisod, out of her poverty, put everything, all she had to live on. That's why, mga kapaglaom, dili lang ang Diyos nagkita, no? Naghatag bilis sa mga dagko nga gihatag, but iya kini nakita ang complete trust, ang imong pagsakripisyo, ang paghatag nimo kinasing-kasing alang kaniya. Ang upat ka lesson nga ato makuha about sa widow's offering maoang, true generosity is measured by sacrifice, not sa amount nga atong mahatag. The rich gave large sums, but it did not cost much. The widow gave all she had, demonstrating the total dependence on God. Mga kapaglaom, ang mga dato naghatag og dakog kantidad apan alang kanila kini gamay ra kumpara sa mga dato, wala kini nakaapekto sa ilang panginabuhi, o wala sila na nagantos tungod sa ilang gihatag. Apan ang babayi nga balo, bisan o gamay ra ang iyang nahatag, kini bugos og isa ka sakripisyo kay gihatag niya ang tanan niya sa iyang tinubuok nga kinabuhi. Mga kapaglaom, God values the heart beyond the gift, more than the size of the gift. Tandaan nato, mga kapaglaom. Number 2, faith in God means trusting Him even when we have little. Pisan gamay lang. The widows could have chosen to keep her last coins for herself, but she chose to give in faith. Pinasagi sa iya nga pagtuo, iya katugihatag. She put first, believing that He would provide for her needs. Kasagara og daghan katag mga experiences ani mga kapaglaom. Ato lang jud unahon, no, in Matthew 6:33, but seek you first the kingdom of God. Kung unahon ra jud nato ang paghatag, unahon nato pagambahan sa ato nga Dios, unsa man siya, God will really provide nga wala natay kabutangan, no? She put God first, believing that He would provide for her needs. Mga kapaglaom, faith is not about how much we have, but about how much we trust God with what we have. True faith
mga kapaglaom, is believing in God's providence. Even when our hand is feel empty, kung bisan murag, wala na gyud ta mga kapaglaom. Faith means trusting God wholeheartedly, even what we have seems insufficient. To have faith in God's grace is enough, even when our resources are not. Faith, mga kapaglaon, ang atong pagtuo ug pagsalig, it's not about what we see sa ato nga kamot. Wala naman jud ko, maura man ning ako. But, it's about who holds our future. Pagkataho, mga kapaglaon, faith in God shines the brightest corner of your home, of your family, of your community, when we trust Him in the moment nga wala kita. Number 3, God sees and honors small acts of faith. Society might overlook small gifts or humble acts, but God sees them all. Siguro sa paglakaw-lakaw nato, nakita sa atong palibot, no, sa sosyudad, nga ang atong kahimtang, pobre kaayo ta, wala kitay mga kabtangan. But you know, God, sa atong pag-surrender, sa pag-atatag nato sa iyang bahin, no, God sees them all. The widow's offering was small in the eyes of men, but great in the eyes of Jesus. Mga kapaglaom, no act of faith is too small alang sa atong Ginoo. He sees, He honors, He even rewards us. God values the smallest steps, no, sa atong nga pagtuo as much as the grandest leap nga ato mabuhat. Even the tiniest act sa ato nga pagtuo does not go unnoticed sa mata sa Diyos. What seems small sa mga katawhan, seen and honored by God, mga kapaglaom. God measures faith not by its size, but by the sincerity sa imo ug akong kasing-kasing. No act of faith and generosity goes sa akong gisulti, mga kapaglaom, unnoticed sa mata sa Ginoo. Number 4, giving is not just about money. It's about surrender. No? The widow gave her whole livelihood, symbolizing complete surrender to God. No? Kumpleto gyud. Dili kay nagduha-duha pa kita. Kanilang, no? Kay wala na rabak ko. Basi dili ko mikakaon ugma. But ang gipangayo sa Ginoo, wholehearted, no? Complete surrender to God. Jesus calls us not just to give our money, but also ang atong panahon, ang atong mga talento, and even ang atong kinabuhi alang kang Ginoong Jesus. Mga kapaglaom, the story sa maong nga balo, offering teaches us that the true worth, ang tinud-anay nga bili, it's not sa atong kabtangan, not sa imong wealth, but sa atong pagtuo o pagsalig and sa atong nga sacrifice. Jesus honored her not because of the amount she gave, but because of the heart beyond her giving, mga kapaglaom. Jesus is not looking for the richest giver. He is looking for the most surrendered heart, mga kapaglaom. Whether we have much or little, what matter alang sa mata sa Ginoo is that we give with faith, we give with love, and we trust in Him, mga kapaglaom. The true devotion to God means giving Him everything, trusting that we will take care and that He will take care of us.
Mga kapaglaom, the significance of her small offering, mao ang iyang sakripisyo. It was everything that she had to live in. Isa ka sakripisyo, kanang wala na bitaw gyud ka, tapos imo ihatag sa Ginoo, magsulti ka, imo na ni Ginoo o ikaw na bahala sa tanan. It's a sacrifice, mga kapaglaom. Maybe daghan kita ga kinahanglan, financial, sa mga tambal, sa mga nagsakit, sa mga nagaeskwela, sa adlaw-adlaw nato nga pagkaon. But it's a sacrifice. But if you give everything to God, He will double, He will give as long atong unahon siya. Ang iyang offering, it's a complete trust. She trusted God to provide her needs. It's a sacrifice, it's a trust, and also, usa ka gugma, it was an act of love and devotion alang sa ato nga Ginoo. Mga kapaglaom, the widow's offering represent a complete surrender alang sa Ginoo. She gives all that she has. She trusts that He will provide. Nagtuo gid siya nga ang Ginoo maga-provide alang kaniya. Contrasting alang sa istorya ni Zacchaeus, which is the rich, ug sa pobre. Zacchaeus, mga kapaglaom, he needed to learn humility, ang pagpaubos sa iya nga kaugaling. He needed to seek forgiveness. Gikinahanglan siya og kapasaylohan. And ang usa ka balo mao nga nagpakita siya sa dako niya nga pagtuo. She embodies the true devotion, no? Nagpadayag siya sa tinud-anay niya nga devotion. Demonstrate, mga kapaglaom, nga ang stories, the two stories, contrasting stories, perspective on wealth and poverty, nga both Zacchaeus and widows demonstrate the important principle that embody sa mao nga pagtuo, sa mao nga maabi-abihon o pagpaubos, mga kapaglaom. God's perspective, ang perspective mao sa Ginoo mao sa wealth o sa poverty mao ang wealth is not evil. Actually, dili daotan ang pagka-dato or pagka-wealthy. Tungod kay wealth is not inherently evil. It's a matter kung unsa nato paggamit ang ato nga mga kwarta or ang ato nga wealth. It's a matter how we use it. For the poverty, it's not a virtue, mga kapaglaom, no? Dili kini hiyas. Poverty is not a virtue, it's deserved compassion. Gikinahanglan lang siya og ato nga compassion. God values the heart. God values the heart. He looks beyond material position. Mauna ang pagtanaw sa Ginoo. Dili sa imong kabtangan, dili sa imo kung unsang naa dito, but kung unsa ang imong desire ug unsa ang imong sa kasing-kasing. God values transcend worldly measure of success. He values the heart, mga kapaglaom. He cares about the character sa ato mga karakter, pamatasan sa atong action ug giunsa nato paghigugma ang uban. Mga kapaglaom, how to welcome both rich and poor. Unsaon nato paghigugma ang mga adunahan ug mga pobre? Of course, to show hospitality. Magpakita kita og hospitality, no? Magpag-abi-abi alang kaniya. Tungod hospitality is not about inviting people in our perfect home, but it's about inviting them into our imperfect heart, mga
kapaglaom. To show respect alang kanila. Tungod kay, kung dato man sila, maybe may naatay unsa nga impression alang sa ila, pero we have to show respect sama pod sa respect nga i-show nato sa mga poor. And of course, how to treat them, how to welcome them, to show them the love, mga kaigsunan. For God's love is not based of what you do, but it based on who He is, mga kapaglaom. Welcoming both the rich and the poor requires intentionality. We must break down social barriers, extend hospitality to all, mga kapaglaom. Gikinahanglan yun ni intention nga pagbuhat. Dili lang kay murag, okay, nang imo lang i-istorya, mura po'y binuhatan. But intentionally, ato kini ipakita ang pag-abi-abi, ato i-welcome, o ato ipakita ang atong respeto, o ang gugma alang sa atong mga kaigsuunan. Whether adunahan man siya, whether mahimo man siya nga pobre. In conclusion, mga kapaglaom, embracing God's inclusive love, Jesus' sacrifice bridges all divides. No? Ang sakripisyo ni Ginoong Hesus, naghatag uni, nagbuhat kini og latayan sa pagbahin-bahin. No? Sama sa ato mga kaigsuunan, maybe nakita nato mga kasilinganan nato nga lahi ka nato, no, differences, may mga kalahian sa ilang mga social status, financial o unsa pa, mahimo unta taglatayan sa gugma ni Ginoong Hesus. We are called alang sa paghiusa ni inik sa kay Ginoong Hesus to share sa iyang gugma to the end sa kalibutan, bisan asa pa. Mga kapaglaong, tungod kay ang gugma ni Ginoong Hesus knows no boundaries. Let's embrace the rich and the poor, to the lost and found, the weak and the strong, mga kapaglaom. The love of Christ is not exclusive. No? Wala lang sa pinalabi para lang sa dato, para lang sa may kabtangan or unsa nga status. But it is a wide embrace that welcomes all nga naggusto or nagsik alang kaniya, nagpangita kaniya, mga kapaglaom. In God's kingdom, there is no division, mga kapaglaom. Pantay-pantay kitang tanan, no? Parihas ta kanan, pariho nga pribiliyo. His love for every nation, every tribe, and every soul, mga kapaglaom. God's love is not reserved for the perfect, dili lang sa mga perfecto. It is freely given to all who open their hearts to Him. Samtang imo kanino, nga maabrihan ang imong kasing-kasing, para kini kanimo kapaglaom. To love like Christ is to welcome, to embrace, and to see everyone, every person as worthy sa iya nga grasya. Mga kapaglaom, karon ka kabihon, let's embrace God's inclusive love. He welcomes all, regardless sa iyang wealth or sa iyang status. We should strive to build a community to reflect ang gugma o ang grasya ni Ginoong Hesus alang sa uban. Magaampo kita. Loving Father, thank you for the reminder that you welcome both rich and poor with same love and grace. Help us to see others through your eyes and to treat everyone with the same kindness and respect they deserve. May the hearts be free
from favoritism, and our action reflects your unconditional love. In Jesus' name, we pray. Amen.